Tricycle driver nga nasamdan human sa pagpamomba sa usa ka bus sa Coronadal City niadtong milabahing semana, ana-ana sa stable nga kahimtang. Apan gipaabot nga operahan kini, human nalubong sa iyang papangig ang shrapnel gikan sa pagbusikad. Si Abby Caballero alang sa dugang detalye. Gikumpirma sa Police Regional Office 12 nga anaa sa luwas nga kahimtang si Wilfredo Pino, ang tricycle driver nga samdan atol sa pagpamomba sa usa ka bus sa Coronadal City niadtong Mayo 26. Nasa isang stable condition dahil nga po kailangan ng ENT, espesyalista para matingnan po yung ating biktima. May mga nakitaan po na mga maliliit na debris na mga sa mukha niya na kailangan tanggalin, kaya po siya nandun. Pero stable naman po yung biktima natin. Matud sa anak ni Iniga, paabot sila karon sa pinal nga schedule alang sa operasyon sa iyang amahan human dunay nalubong nga shrapnel sa papangig ni Ini. Nangutana ko sa doktor niya, ay ana siya nga ma'am, dili pagod ni siya basta-basta maoperahan ka istadihan pa ni sa pila ka doktor. So for now ma'am, gi-discharge me for 1 week. Mubalik lang daw mi dito sa by Monday. Mapasalamaton sab ang magbanay kay mipasalig kuno ang South Cotabato Provincial Government nga mutabang sila sa galastuhon sa operasyon ug sa uban pang panginahanglan ni Tatay Wilfredo samtang nagapatambal sila sa espesyalista sa Davao City. Kailangan daw mag-shoulder sa gastuhon diri. Mahibaw-an na siya karong final billing. Sila man daw mag-asikaso sa amo. Gawa sa provincial government, ubay-ubay sab kuno nga mga individual ang may paabot og tabang pinansyal kang Tatay Wilfredo. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.